Hi. We're going to make sitaw gano sandwich. Sitaw French Sarap. toasted ma? French toast bread with egg and cheese. Ito na. Kuan. Dairy Buttercup. buttercup. Wala naman. So, painit sa nidaan. Be, naong be. Hindi na wala yung kwarta. Yes. I'm, you know. Ding. Okay. Sumbagay na tayo. Kasalangan. Sumbagay tayo. Kasalang. Ay, ding! Sumbagay na tayo nga. Ano is kanin. Sumuk. Wala nga nakugay kong pilde. Di ba? Doon. Sa bakit kiling eh. Then, rote mo cheese na. The egg, the butter. Ano sa kalapal? Wait, siya ka? Ay, pizza? Sabuti ka ano. So, balik kailingan. Then, sliced bread. Padul ba siya? Ba. Waffle ito mo. Nga nila bunta tong cellphone no. Wala pa siya na brown. Tsaka. Rote? So, balihon na din siya. Sudap kaya ni dako kay kuan. Bukat ya. Ako be. Sige, Pilipino. Ito, sumo kaya. Cheese din sa babaw man ah. Then, lagyan ng cheese. Tinawan nila ako mag- Iling, yun na iling. Saan ka? Bugo mo niya ni Mal. Yun, tara. Ay, kung nilutuan mo. Sagdan sana siya nga mo brown. Daot ni slice ulit sa amo.
Saba ba kay madunggan ka diri? So bata ang buot. Ah. No, sama na eh. Kami naman na naibalang na. It's your own one. YouTube. Wow! Yummy! Ano ni mo? Breakfast. Tagam. Lamig kayo. Ano pa kita ba? Murag pizza, oy. Dili na dili. Wow. Madrid daw. You open it.